salamat that we are going to encounter you this morning. I pray nga kada bangko mapuno sa ngalan ni Jesus. O Lord, ang kada usa maka-encounter diha kanimo Ginoo. Sa among pagsimba, pagdayeg kanimo Lord, I pray nga imo kining dawaton, ay imo kining kaimutan nimo Ginoon Dios, and we just allow you to move and do whatever you want to do, Lord. Your Holy Spirit is with us, oh God. Oh, we just bless you. We honor you, King Jesus, Almighty God. Kori mamari bababalari baborobo sokora baba. Yeya rabo korobo sori baba. Orara sondoro sikieke nananaye. Oh, we worship you, Jesus. We honor you, Lord. Oh, we praise your name, Lord. You alone are the Lamb that is worthy. You alone are the one who is worthy. You are holy. The angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people say, holy to the King of Kings. You will always be holy, holy forever. Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones And dominions, all power, and positions, your name stands above them all. and the angels cry, holy. All creation cries, Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Hear your people sing, glory to the King of Kings. You will always be holy, holy forever. Oh, let's sing it. And if you've been forgiven, and if you've been redeemed, we'll sing this song forever to the Lamb. And if you walk in freedom today, if you walk in freedom, and if you made His name, we'll sing the song. We'll sing the song forever. We'll sing the song forever. With the angels, oh,
your name. Oh, Rarasikieke. Oh, Rasonono. Oh, Well, let's just sing your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, it stands above it all thrones and dominions, all powers and position. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, it stands above. Oh, you stand above them all. Oh, Jesus. Oh, la, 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 yeah. Oh, your name, your name. It stands above them all thrones and dominions, all power and position. Your name stands above them all, and the angels holy, creation cry, holy, you were lifted high. You're holy, you're holy. Hear your people say, hear your people say, holy to the King of holy. You will always be holy, holy forever. We praise your name, Jesus. Come, let's just give him an adoration and praise. We worship you, Jesus. But let's just praise God with everything that we are as we look back at what God has done. When we praise you, Jesus. Near to the brokenhearted, near to love that's forever constant. You are the strength to the one who's weary, peace to the mind that's worried, joy lies in with the morning. 'Cause you are. Come on, say, look at what the Lord has done. When I was lost, He picked me up. Look at how He's overcome. He won the war, said it is done. So I'll rejoice for all my days. Fill this lungs with endless praise. Look at what the Lord has done. Look at what the Lord has done. How could I stand here silent? Your goodness, I can't deny it. I'm gonna sing it, shout it. You are. Come on, sing it again. How could I stand? How could I stand here silent? Your goodness, I can't deny it. I'm gonna sing
what the Lord has done. When I was lost, He picked me up. Look at how it's overcome. He won the war, said it is done. So I'll rejoice for all my days. Fill this lungs with endless praise. Look at what the Lord has done. Look at what the Lord, look at what the Lord has done. Oh, look at what the Lord. Oh. Don't sing, how can I stand? How can I stand in silence? Your goodness, I can't deny it. I'm gonna sing it, shout it. You are, you are. How can I stand? How can I stand in silence? Your goodness, I can't deny it. I'm gonna sing it, shout it. You are, you are, you are. Sing, you are, you are, you are. Oh, look at what the Lord has done. When I was lost, He picked me up. Look at how He's overcome. He won the war, said it is done. So I'll rejoice for all my days. Fill this lungs with endless praise. Look at what the Lord has done. Look at what the Lord, look at what the Lord has done. Oh, look at what the Lord has done. Come on. If He saved you, say amen. If He freed you, say amen. If He healed you, say amen. Again and again and again. If He saved you, say amen. If He freed you, say amen. If He healed you, say amen. Again and again. Come on, let's shout it out. If He saved you, say amen. If He freed you, say amen. If He healed you, say amen. Hallelujah, again. If He saved you, say amen. If He freed you, say amen. If He healed you, say amen. Again and again. Hallelujah, hallelujah and amen. Hallelujah and amen. Hallelujah and amen. Hallelujah, hallelujah and amen. Hallelujah and amen. Hallelujah and amen. Again and again and again. Come on, sing it out. Say, look at what the Lord has done. When I was lost, He picked me up. Look at how He's overcome. He won the war, said it is done. Look at what the Lord has done. When I was lost, He picked me up. Look at how He's overcome. He won the war, said it is done. So I'll rejoice for all my days. Fill this lungs with endless praise. Look at what the Lord has done. Look at what the Lord, look at what the Lord has done. Oh, look at what the Lord, look at what the Lord has done. Look what the Lord, look at what, go sing it out. Look what the Lord, look at what the Lord has done. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Come on. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath praise
praise in the valley, and I praise on the mountain. I praise when I'm sure, and I praise when I doubt it. I praise when outnumbered, I praise when surrounded. His praise is the waters that my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, and I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. Praise is a weapon, it's more than a sound. Praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, I
be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Oh, we will praise you, Jesus. Go just worship him in your own words right now. Oh, we thank you, Father. God, you have been faithful and true throughout this year. And Lord, we just want to thank you for everything that you have done. God, for every dream that you have placed in our heart. Father, for every valley that you have brought us through. Father, we thank you. You have been so good to us, Lord. You faithful for the promises you've kept, every need that you have met. Lord, I'm so grateful. You were with me every step, and I never will forget. 'Cause when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go, has never let me go. Yes, you have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. When I call you Savior, I call you Savior. For the blood that washed me clean, for the wrongs that you redeemed. I know you're able. My eyes don't have to see, one more reason to believe. 'Cause when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go, never let me go. You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. You're so good to me. How you love me. What a friend. You're so good. Jesus, you're so good. How you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend. Orara siki eke na ra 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 na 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 ye. Kororo sondo no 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 koma na ra ra na ye. For every moment, oh, you brought me through. Orara siki eke na ra ra na na ye. We worship you, Jesus. For every morning, come on, church. For every open door, yes, I call you faithful, and I just want to thank you, Lord. For every mountain, every time you brought me,
just wanna thank you for your forgiveness, God, for your forgiveness, for how you never turn away. I'll call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your salvation. You paid the price I couldn't pay, and I just wanna, for every morning, for every morning, for every open door, I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for every mountain, for every time you brought me through, God, I call you faithful, I just wanna thank you, Lord, for your forgiveness, for how you never turn away. And I just wanna thank you, Lord, for your salvation. And I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Yes, I just wanna thank you, Father. Oh, la, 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 oh, la, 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 so, no, ro, ko, ma, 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 la, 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 yes, I just wanna thank you. Can we just sing that line? Yes, I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. You're so good, Father. You're so good, Jesus. Yes, God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. We just sing that, God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Come on, just your voices sing, God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good. Sing ang Diyos. Ang Diyos maayo. Ang Diyos maayo. Ang Diyos maayo. Maayo karako. Ang Diyos maayo.
kalinga ng Israel. At ay igsuon diri way partner, Brother Cornboy. Padayon na ampo ang Israel ug ang atong nasod. Unyayampo ang matag usa nga ikaw panalanginan sa Ginoo. Karong Pasko mahimo kang blessing. Ikaw ang manghatag sa ngalan ni Jesus. Amen. Unya karong Pasko ang imong mga loved ones nga wa pa kaila sa Ginoo kay imo silang masangyawan. Okay? Ang imong hatagag regalo katong imong gitarget nga ma-born again. Okay, reach out to them. And I pray that the Lord's blessings be upon you. Sige, everybody just pray. Father, hallelujah. Salamat kayo, Ginoong Diyos. Salamat kayo nining kabuntagon. Salamat sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Salamat, Lord, ikaw ang Diyos. Labaw ka sa tanan. Ikaw ang mabubuhat sa langit o sa yuta. Walay imposible kanimo, Ginoong Diyos. Imo lang ipamulong ang tanan o ang tanan na mugna o God. Amo kang gidayig, gisimba. Lord, gihalaran sa among mga pagdayig. Amo mga pag-ampo, Ginoong Diyos, walay sama kanimo. Lord, let your kingdom come. Ang imong gingarian nga mabot sa mong taliwala sa ngalan ni Jesus. Lord, padayon na mag-ampo ang Israel nga imong gingarian. Maoy mag-una diha sa Israel, O God. Lord, ang imong presensya, ang imong kabubuton nga maayo, mahitabo sa Israel. Padayon, Lord, o proteksyon sa Israel. Kung salamat, Ginoong, ikaw nagabuntog sa ilang mga kaaway nga mga Hamas, O God. Lord, ang tanan nga mga ilang gipriso, Father, ilang na kining ipagawas sa ngalan ni Jesus. And I pray for peace over Israel, God. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw ang Diyos sa Israel. O Lord, ikaw ang nakigbatok, nakigugubat diya sa Israel, Father. Ang tanan nga mga kaaway sa Israel, ikaw ang nakigbuntog niini sa ngalan ni Jesus. Adunay victory, Lord God, diha kanimo. We declare it sa Israel. We pray for salvation, God. Padayon na mag-ampo ang kaluwasan sa matag Israelita sa ngalan ni Jesus. Lord, abri ilang mata, ilang huna-huna, makakita sila nga ikaw maayo, ikaw ang tinuod nga Diyos, so walay lain sa ngalan ni Jesus. Lord, ang tanan nga relihiyon, idolatry, o tanan mga kasalanan, amo ka nang gihinginlan. O Lord, nga ipagawas nimo ang imong nasod nga gipili nga maong Israel nga sila makaluwa, makabaton o kaluwasan God. Padayon na mag-ampo ang among nasod nga Pilipinas sa Diyos. Among Presidente God, wisdom kaniya Ginoo. Righteousness sa kasing-kasing sa huna-huna o God. Salvation of Father sa tanan nga mga leaders namo sa Pilipinas. Bisan pa ang local government officials, Lord. Father, mga mayor, mga vice mayor, councilors, Lord God, mga barangay tanod, Lord. I pray gamiton nimo ang proyekto nga kasambayanan, Father, nga kini magausab sa unahuna, Lord God, sa mga leaders na mo, Ginoo, mga nagtrabaho sa gobyerno, God, bisan pa ang military sa ngalan ni Jesus. Open doors for us to be able to share the gospel, Lord, to those who are in authority. Bring change, Father, Luzon, Visayas, and Mindanao. And I pray, tangtanga ang corruption sa mga Pilipino sa ngalan ni Jesus. Bisan pa sa mga eskwelahan, Lord, nga itudlo sa mga kabatanunan, tamong mga bata, Lord God, ang Christian values of Father. Lord, nga adunay kaluwasan sa mga eskwelahan, sa mga opisina, Lord God, everywhere, Father, in Luzon, Visayas, and Mindanao. Gamito nimo ang imong mga kasimbahanan, O God. I pray, Father, adunay revival, God, sa mga kasimbahanan, Lord. Salamat, Lord, sa great harvest sa Pilipinas. Bisan pa all over the world, there's a time of great harvest, O Father. Lord, padayon kami kaampo sa among power of one, O God. Lord, tagaimi o mga kalag na among nasangyawan sa imong mayong balita, Lord. Father, makadala kami, Ginoo. Before the year ends, we bring another one. We pray, Father, gamita ang kanausa sa Praise Cathedral, Lord God. Nga mahimo kami, nga imong mga workers
sa harvest field, O God. Lord, salamat kayo. Why imposible nimo, Lord? And you confirm your word with signs, with wonders, and with miracles. I pray for the families of Praise Cathedral, God, that you are going to bless us. Bisan pa mga satellite churches, so Father, Lord, salamat. Nagtangon nimo ang kapobrehon sa kinabuhi, O God. Ikaw magapanalangin ka na mo, Lord. Ikaw magauswag sa among mga kinabuhi. Lord, sa among pagpanarbaho, sa among mga negosyo, sa among mga katauhan, God. I pray that your people are blessed, O Father. Lord, nga maabot ang imong mga katawan, mao'y magahatag, mao'y magabless sa mga tao nga gusto nila nga dadon diha kanimo, Ginoong Diyos. Tagaimig abilidad, O Father, that we would be able to give gifts, O Father, especially to those people nga mong gitarget nga maluwas, O God. Gamita mi, Lord. Gamita mi sa ngalan ni Jesus, O God. Gamita mi, panalangin kami, Ginoong Diyos, sa among mga pag-ampo ni mga tawhana, Lord, nga sila mo dawat kayo diha kanimo, Ginoo. Madugang diha sa imong gingharian o madugang kanamo, Ginoong Diyos. Father, I pray for the families of Bisico this year, before the year ends, God. Lord, ang adunay mga problema sa panimalay, adunay pagkagubot, O God. I pray for peace, Lord, nga ila kining maseto between husband and wife, and also between the families, God, mga parents, mga igsuon, Lord, nga kini masettle sa ngalan ni Jesus. I pray that you bless the families. Use us in sharing the gospel to our families and to our loved ones, O God. Amo silang gidala diya sa mutilan, Lord God. Lord, among gipungkag ang kasalanan sa ilang kinabuhi, ang higod sa kasalanan sa ilang kinabuhi sa ngalan ni Jesus. O gatagi may oportunidad nga mo share sa gospel niya kanila, Ginoo, karong Christmas, God. Father, among gi-claim ang imong saad nga nagaingon, if we accept you, our whole household will be saved. Ang among mga igsuon, Ginoo, ang among mga kapanay, ang among mga relatives, mga uncles, namong mga aunties, sa mga agaw, Lord, at agan minimum opportunity karong Christmas, oh Father. Lord, we just come before you. Thank you, Lord. All our needs are met in Christ Jesus. Salamat kayo, Ginoo. We are seated together with Christ in the heavenlies. We do not lack anything because you are our sufficiency, God. You are our blesser and you are our provider, oh God. Oh Lord, we just thank you. Come on, everybody, just receive the blessings of the Lord. Among gidawat, Lord, ang imong presensya, ang imong Holy Spirit nga na kanamo, Lord, ang imong wisdom, ang imong kaayuhan, Lord God. Father, we just receive everything from you, Lord God. Oh, rabababala, ribababala, ribababala, raboso, diaraba. Oh, ribababa, marababaka, mama, Brian Dance, ye mama, rimoso, dialaraba, karamoso, dialaraba, karaba. Oh, yama, mama, lolo, lolo, ribababa. Oh, rababa, ribabola, ribaba, karamoso, diaye. Oh, ribaba, ribakaraba. Bisan pa ang nasa live stream, God, sa Facebook, ang nagatanaw, amo silang ipanalanginan, imong presensya, mana kanila sa ngalan ni Jesus. Kung among giampo sa nangilang kaluwasan, O Diyos, gamiton nimo kining mong live stream, Father, to reach out even those outside the Philippines, O Father God. Oh, we honor you, God. We bless you, Lord. We worship you, King of Kings, Lord of Lords, Almighty God. We love you, Lord. Oh, hallelujah. O sa ngalan ni Jesus, amen. Pakpakan na ito atong Ginoong Diyos. Praise God. Amen. Karong puntagan, kung ano na kay gidala, first time nga imong gidala, palihog isang kamot, kapangin siya nagsuon, umuisa siya kamot. Is there anyone? Yeah! First God, ano na tayo first timer? Kinsa pa, mga bago, nga gidala niya sa Ginoo, naapa sila, anaa sila. Palihog lang, ari diri atong apuan ang mga first timers. Ang una, this is your first time, dada sila diri palihog. Come on down right away. Ang mga first time, brother, Manny, first time sila. Second time na, yes. Come on
pray for our sister, our brother. The seed has already been planted in their hearts. We pray that they're going to encounter you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Go around, shake hands with one another. Go around, BC, shake go, hands with one another. go and make disciples. BC, go, Come on down go and make and get seated disciples. right here in front. Together we will worship Him every corner of the world. One more BC, time. go, Okay. go and make Go and make disciples. BC, disciples. go, BC, go. go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. BC, go, we'll go and make disciples. BC, go, we'll go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. BC, go. Okay, get a partner. Get a partner. Say, tell this your partner, beloved, the Lord loves you. The Lord loves you. The Lord cares for you. And I love you too. And give a big hug. And tell the person you deserve the best seats in the house. Bring them here. Bring them dadaa sila diri igsoon dadaa sa unahan dapit. Yeah, the best seats in the house are actually right here in front. Di kita magpaulahi mga kaigsuunan. Yes, hallelujah. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat sa pag-obey. Salamat. Hallelujah. Praise God. Amen. Yes. Okay, nagkaguliyang pa, nagkaguliyang. Okay, you may all be seated. Nag-hello-hello pa. Kumusta? Hello, hi. Merry Christmas. Okay, lingkod na tanan. Yeah, busy pa kayo mga kumustahan. Atong abrihan ang atong Biblia sa Salmo 103. Unsa 103 binisaya? 103. Yeah, 103 verse 2. Versikulo 2. Okay, Psalm 103 verse 2. Okay, karong buntaga is our Thanksgiving Sunday mo ni ang atong year-end Thanksgiving. Okay? So, year-end Thanksgiving, the Lord has been good to us from June to December. Okay, so let's look at Psalm 103 verse 2. Praise the Lord, O my soul. Forget not all His benefits. Atong pasalamatan ang atong Ginoong Diyos. Dili na to kalimtan ang mga benepisyo nga nadawat nato sa Ginoo. Amen? Ado na ba may mga benepisyo nga nadawat niya sa Ginoo? Amen. Okay? Who forgives all our sins, heals all our diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things. Everybody say good things. Wow, the Lord satisfies our desires with good things so that your youth is renewed like the eagles. Okay, ina mo partner, magpadayon kang batanon ra gyud gyapon. Amen. Amen. Bisag say sintahon na ka, magpadayon kang batanon. Okay, He will sustain you with strength. Okay, ang imong strength like the eagles, He will renew it in Jesus' name. Bisag puti na imong buhok, ilang tanaw sa imong buhok, imo ra kunong gipatina. Hallelujah. Praise God. Our God is so good. Padayon ta pagdala sa ikapulo nato og mga hala diha sa Ginoong Dios. Yes, today is our Thanksgiving. Maghatag tag atong Thanksgiving offering pero later na mga kaigsuunan.
We'll do that together, but at this time, atong dadon ang atong mga halad, o atong mga ang ikapulo diha sa Ginoo, o atong mga vow. Okay? Aduna ba kay panaad sa Ginoo, ato kanang i-fulfill. Amen? Amen. Lipay kay ko ka naka-fulfill na ko sa akong vow. Before the year ends, faithful good ang Ginoo. Praise God. Yes, give a big clap offering to the Lord. My victory is your victory. Let's pray. Andam na ta mga kaigsunan. Unyara na inyong Thanksgiving. Unyara. Okay, because we will have a separate atong pagpasalamat sa Ginoo. Manindog ta mga kaigsunan. Our God is so good. Hallelujah. Ginoo, salamat kaayo, Lord, for the benefits that you have given us. Lord, kaayuhan sa lawas, most especially, Lord, kaluwasan, yung gihatag ka na mo, Ginoong Diyos. Among gidala ang imong ikapulog among mga halad. Salamat kaayo, Lord. Dawata kini, kay kini among gidala. Adunay kalipay sa mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan musulti og amen. Okay, bring it down, the seeds and the tithes that you have for the Lord. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Good morning, PC Go. Ingna inyong tapad. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. You know what? We were instructed in the Bible 3 times each year to come up to give thanks unto God. And you know, I'm reminded of a story in the Bible in Acts 3:1-11. And this was a story of how there was a beggar who was waiting at the beautiful gate, begging from people. And Peter and John came to them, and he said to them, you know what, silver and gold, I do not have these things. But you know what I can give to you is the healing that you so desired. And when he stood up, when Peter and John helped him up, he leaped and he shouted for joy. And the Bible says that wherever he went, he told of the goodness of what God has done. And today we are going to do the same thing. We are going to be telling people, look what the Lord has done, not only in our hearts, not only in our lives, but also in our family and in our church. Amen? So we're going to be singing an old song. And it goes like this. 1, 2, 3, and look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise His name. Come on. Each day is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. One more time. Say it. Come on. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise His name. Each day is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Well, let's sing, look what the Lord has done. Everybody sing. What the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm
and sat outside the gates, begging on to those who entered in. Now Peter and John, they came up on him, the lame man expecting from them. Now Peter said, "Silver and gold I have none, but such I have given unto thee." Now right then the Spirit touched the man. He leaped at his feet and said, "Look what he's done for me. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise His name. Each day is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord. Go one more time, say, look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise His name. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. About chains of darkness and sin, I know hope or peace of mind. My sins were scarlet, He washed them white as snow as He opened up my blinded eye. My soul does rejoice since I made it my choice. I got peace and love, everything I need. My name's written down in the Lamb's Book of Life. You see what He's done for me. Come on. Look what the Lord has done. Oh, oh, oh. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Now praise Him, praise Him, praise Him. We're gonna praise Him, praise Him. In the morning, praise Him. In the evening, in the good and in the bad, we're gonna praise Him. Oh, praise Him, praise Him. Oh, sing, look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise. Each day is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has. For the last time, why do you sing it with us? Sing, look what the Lord. Come on. Look what the Lord has done. Everybody say. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. Oh, I'm gonna praise Him. I'm gonna praise Him every day. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. I'm gonna praise Him. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. I'm gonna praise Him. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. We thank you, Jesus. Amen. Let's give a wonderful, wonderful hand of praise to our living God on the song, Look What the Lord Has Done. Yun in our special Sunday, pinasahi kayo ang atong Domingo karong adlaw, kay mauni ang usa sa tulo nga pinasahi nga adlaw sa pasalamat. Kada adlaw 365 nga adlaw matag tuig na ay tulo ka pinasahi nga Domingo nga atong gigahin dili sa pagpangayo, dili sa
pangayo, pangaliyo po diha sa Ginoo apan pagbalik ngadto sa iyang mga pagtagad, pagtagbo, paghatag sa atong mga tingwa. Ug mao ning adlaw nga atong gigahin usa sa unang Domingo sa Pebrero, ikaduha ngadto sa unang Domingo sa Hulyo o karong katapusan sa panuigon atong buhaton ang adlaw sa pasalamat. Ingna imong sa tapadigsoon, maayong buntag, maayong pinaskuhan, maayong adlaw sa pasalamat. Amen? Salamat sa Ginoo. Adlaw sa pagbalik sa mga pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lang mutunga sa simbahan, nagunahuna sa pangayoon, apan karong adlaw, nga mubalik kita sa tanang panglihok sa Dios sa atong taliwala. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Deuteronomio 16:16. Deuteronomio 16:16. Ingon na Biblia, ang tanang lalaki ninyong kinahanglan nga muadto sa ampuanan aron sa pagsimba sa Ginoo katulo sa usa ka tuig. Sa kasaulugan sa pagsaylo, sa kasaulugan sa pagpangani, ag kasaulugan sa balong-balong. Kinahanglan nga dili sila muadto sa lampuan kung wala sila'y mga dala. Ang Biblia nagtudlo kanato sa importansya sa pagbalik pasalamat. Ug mao na ang atong tema karong kabuntagon, maghinaot nga ang atong kasing-kasing dili ta matawag nga ungrateful, but we will be called people that are always conscious on how good has been to us. Managampo ta. Amahan, tudlo imi karong kabuntagong makasinati sa imong kamaayo kanamo. Di lalim ang among gipangagian, apan nagpasalamat kami nga di pud lalim ang among Dios nga gialagaran. Maayo ka o Dios, o nagapakita ka sa imong pagkamatinud-anon sa tanang panahon. O karon sa among pagduol sa pagtuki ug tuon, pagtubo sa among panguna-una, ug kasinatian sa imong kamaayo kanamo, tudloy kami sa imong mga pamaagi sa ngalan ni Jesus. Ug tanan masultiog. So tulo ka beses sa usa ka panuigon ang tudlo sa Biblia, dili man ta Hudyo, dili nato mahimong buhaton ng ilang binuhatan kay lahi ang mga requirement na sila kultura nga giandam sa Dios, kay pinili sila nga nasod sila ang mahimong ehemplo, ug kita nga gitawag natong nakaambit sa kaluwasan sa gugmas Ginoo paagi sa atong gitawag nga dugo ni Kristo, nahimo kitang bahin sa nasod sa Israel. Kung di nato dawaton ang kamatayon ni Kristo sa krus, di nato dawaton ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi, aron kita mga luwas dili gyud ta makaambit ana nga saad sa Ginoo. Muna nga sa atong pagkasabot sa gugmas Ginoo, namatay si Kristo dili lang sa Hudyo, apan sa tanang katawhan nga muila sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, aron walay mga salaag o walay maimpirno, apan ang tanan makakuha og grasya gumikan sa Dios. Efeso 5:18-20. Efeso 5:18-20. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu, ug sa inyong pagsinultiay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno ug balaang awit. Awiti ug daiga ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayud sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang mga butang. So mao ang pahimangno sa Biblia, makaamgo kita kasinatian sa pagpasalamat ngadto sa Amahan sa tanang butang nga iyang gihatag kanato. Muna sa pagsugod sa panuigon, nagtudlo kita nga naamoy mga prayer requests, mga prayer dreams for the year, o naamoy long-term dreams, mga pag-ampo sa tibuok panuigon, o bisan pa mga pag-ampo moabot sa 3-5 ka tuig nga imong gitinguha nga kung madugay pa ang pag-abot sa Ginoo, makabuton ta nimo ni mga damguha. Ug mao na sa mga tawo nga naglista sama sa atong pagabuhaton karong December 31 sa gabi, sa New Year's Eve, atong iduol sa Ginoo ang atong mga plano, pagadihugan ka na, dihugan ka nga makasinati sa kamatuuran, ug imong masabtan unsaon pagduol sa Ginoo nga imong mabuhat ang mga tudlo ug makita ang pagtubag niya sa imong mga gitinguha
nga damgo sa imong kinabuhi. Karon na ng December 31, usa mo balhin sa bag-ong tuig, ato na siyang tabuon paagi sa mga pag-ampo, pagdayeg o gigilabihan, pagtugyan sa Ginoo sa atong mga gitinguha sa atong kinabuhi. So atong sabton karong kabuntagon nganong ang pagpasalamat usa sa tema sa Biblia nga gitudlo sa atong Ginoo. Kung wa mo makabantay, kung nagbasa, nagtuon ka sa pulong sa Dios sa kada adlaw natong devotional nga atong gisunod, inyong masabtan nga naagyud pagpahimangno sa Ginoo sa paglantaw, pagbalik sa mga pagpamuhat sa Ginoo aron dili ta mahimo nga walay mga buot pag-abot sa pagpasalamat diha sa Ginoo. Gitudloan ta sa Dios unsaon nga dili ta malayo sa Ginoo paagi sa pag-uli sa pagpasalamat sa iyang pagpamuhat. Kung atong lantawon sa Griego ang pagsulat sa word nga thanksgiving sa Greek or Greek word or Griego nga panultihon, ang word nga thanksgiving mao ang word nga Eucharistia. Pamilyar mo ana kaya sa atong gigikanan nga pagtulunan, nagtudlo man nga ang Eucharist or Eucharistia gisimbolo sa emblem pahin sa bino o sa pan, nagsimbolo ka na sa sakripisyong gihatag ni Jesucristo. Pero ang word nga Eucharistia, ang word nga thanksgiving sa Griego, na ay buot ipasabot ug mao ang pung nga pasalamat. Eucharistia mao ang pulong nga nagmeaning thanksgiving or giving of thanks. So sa atong paghinumdum sa word nga thanksgiving, gikan sa Griego nga pinulungan nga Eucharistia, nga nag-ugat sa pulong nga charis. Eucharistia. Tulo ka pulong nga gihimong usa. Ang pinakaugat niya na mao ang pulong nga charis. Mao ang buot pasabot sa word nga charis, mao na ang word nga grace o grasya. So the word charis in the Greek word is literally the word grace in English. Ug ang word nga grasya, ang pinakaugat pod nga pulong niya na gikan sa pulong nga kairo o kara, meaning to rejoice or to be joyful. So muhuna-huna galintag pasalamat naani kinaiya nga naay pagkamalipayon, naay di ba kana bitong gihatagan ka og trabaho bag-o. Unya grabe lipay ka sa imong trabaho, lipay ka sa gipagpamuhat sa Ginoo, di ka mahuman sa pasalamat. O naa kay gipangitang dugo, kay naahay nalambigit sa ospital, unya nitubag ang mga kaigsuunan ug nitabang sa pagtunulog dugo didto sa imong pasyente. Kuwang nga ikaw maingon nga magpasalamat sa mga taong ni abot ni anang mga dapita. So kung mungadto ta sa word nga thanksgiving, buot pasabot niini, mao ang pagduol sa Ginoo pasalamat nga naay daang kalipay sa iyang pagpamuhat sa atong kinabuhi. So ang adlaw sa pasalamat dili lamang iniingon nga pagsimba sa Ginoong Dios, apan ang pagpahimangno sa Ginoo nga ikaw grateful. Usa nang grateful sa Binisaya? Mapasalamaton og ang imong kasing-kasing na term sa Tagalog ana nga kundi ka mapasalamaton ingrato o ingrata. Mga taong ingrata, mga tao na nga igo lang mangayo, pagpangayo, madawat ilang gusto, hingkalimta na ang ilang giduulan. Naay usa ka ilado kayo nato nga poet nga sa atong elementarya, high school ug college magbalik-balik. Ang nga niya si William Shakespeare. Si William Shakespeare na giusa ang naa siya gisulti nga usa ka linya nga hantud karon magbalik-balik sa kadaghanan. Mao ang iyang gisulti, how sharper than a serpent's tooth. Unsa pa man kahait, labaw pa sa halas nga ngipon, ang usa ka tao o usa ka bata nga dili mapasalamaton. How sharper than a serpent's tooth it is to have a thankless child. Ang anak nga way pasalamat. Tinuod dili ta nang ginikanan tarong. Masilabihang daghang anak dili pud tarong. Dili man ni iyahanay og pagka dili tarong apan ang pahimangno mao nga unta ang tanang tao
nga nakakaplag og grasya, makakaplad pod og kasing-kasing nga mapasalamaton. Mao sa Salmos 101 ngadto sa 5, nagtudlo ang Ginoo unsaon pagduol sa Dios. Enter His gates with thanksgiving. Unsa pa isulti dito sa Psalms 100? And His courts with praise. O gipakita sa Ginoo nga kung muduol kuno kita sa Ginoo, puno ang atong kasing-kasing sa pagpasalamat ug pagdayeg diha sa Ginoo. Awiti malipayan ang Ginoo tibuok kalibutan, simbaha ang Ginoo uban kalipay, ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto, sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya, ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. So ang paghahimangno sa pulong sa Dios nagtudlo nga ang pagpasalamat dagyud nato sa kasing-kasing ug kada musuta sa balay ampuanan magdala kita og kasing-kasing nga mapasalamaton diha sa Dios. Pero dili tanang tao nakaamgo ni ana, hilabihan no sa atong panahon na atay gitawag nga bagong henerasyon. Tungod kay ang bagong henerasyon lahi ra kaayo sa mga karaang henerasyon. Nagtubo ni sila sa computer, gitawag ni sila nga Gen Z, gitawag nga Alpha, lain-lain na ilang mga term tungod sa gi-describe unsang klaseng pagtubo ang ilang naamgo. Sa among panahon, sa gitawag nga baby boomers, wala tay kalibutan aning gitawag nga computer. Ang nailhan ra namong computer sa among panahon nga una nang niabot, mao ang gitawag nga family computer. Tetris o kantong battle tank. Mao ra gina. Pacman, maupod, Pacman, grabe tong pero karon wa na, di na gyud ilho ng mga Pacman o katawan na tas mga batanon. Kay komplikado ilang kinabuhi pag-abot sa pagdula. Nga moabot sa panahon nga di nagaling mugawas og balay. Wala pa'y COVID, nag-isolate na sila. So gitudloan kita sa Ginoo nga mapasalamaton mo na nga dili na nato pwedeng i-take for granted. Whenever God has spoken to us about the importance of honoring God, we will honor the Lord according to what He has declared. So, kanang mga Kristohanon nga gitawag, mga taong nakaila sa Ginoo, mga taong relihiyoso, duhara akong masultino, kung dili ka mapasalamaton sa Ginoo, but lamang pasabok, nag-backslide na ka. Una, kung wala kay kinaiya sa pagpasalamat, nalayo na kas Ginoo igsuon. Ikaduha, kung wala kay kasing-kasing nga mapasalamaton sa Ginoo, dili gyud ka tinuod nga Kristohanon o iyaha sa Dios. How can you call yourself a Christian, a believer in Christ, the one who is thankful to God when you cannot even give Him the thanks for what He has done? Kaluwasan nga imong nadawat, kapasayloan sa atong mga kasalanan, ug ang grasya nga kadaadlaw gitugyan alang kanato aron kita makakaplag sa iyang kamaayo. So duhara na, kung di ka mapasalamaton, posibleng nahilayo na gyud kas Ginoo, nag-backslide na gyud ka igsoon. Di na magaling ka mo simba, di na ka mo panumbalik sa imong mga nadawat nga grasyas Ginoo ug pagunahuna sa iyang kaayo. O ikaduha, dili gyud ka tinuod nga alagad sa Dios. Kung di ka tinuod nga alagad sa Dios, kinsa man kang alagad, kamo na lay makatubag. Hinaot dili pud na tinuod sa atong kinabuhi. Unsa maning kinaiya sa mapasalamatong tao nganha diha sa Ginoo. Kung tinuod nga ikaw nagunahuna sa mga kaayos Ginoo, una nga ipahinumdum sa Ginoo kanato ang mga benepisyo nga atong nadawat. Di man dali muhatag pasalamat kung wala kay makutlo nga mga butang nga nabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. When there's nothing you can think about that the Lord has done over your life, then there's nothing that you can really thank God for. But if you would sincerely look back day after day, week after week, month after month, kung imog yung tanawon naay grasya ang Ginoo kada adlaw, kaluwasan, katagbawan ug pagtaas sa iyang ngalan paagi sa mga butang,
nga dili nato angay gani madawat kay kita makasasa. Pero sa grasyas Ginoo gitugyan niya ang mga panalangin, ang matawag nato nga pagpiyal sa mga butang aning kalibutana. Tanaw tag sakyanan, tanaw tag balay, tanaw tag mga amigo-amiga usahay, di nato mahinumduman nga tanan kini nagagikan sa atong buhi nga Dios. Muna nga ang Biblia nagtudlo ka nato nga count your blessing one by one. Munang angay gyud tang mo kung naatay listahan sa prayer request, naapod unta tay listahan sa mga gitagbo sa Ginoo kanato. Niadto dako kag problema sa imong pamilya, karon gitagbo sa Ginoo. Niadto grabe ang imong uyab, tulo mo nga gidungan, karon nagbuwag na mo, salamat sa Ginoo. Kay naluwas ka usa mo makasal. Imanino kung kasal na kaingon ng Biblia walay makapahibulag sa gihiusas Ginoo. Nya kung imong uyab karon gidungan mong tulo, unya ingnaon na ka nga ikaw man gi number 1. But pasabot na anay number 2, na number 3. Mayong buntag. So kung magbuwag mo karon, salamat sa Ginoo kay mawala na ang numbers. Ikaw ra gyud. Mayong buntag. Murag mabuhi taning uyab-uyab, no? Pero magpasalamat as Ginoo kay iya man gyud ang grasya. Dili ta angayan, pero ang grasya sa Ginoo anaa. Na ay mga tao nga sayop ang kaminyoon. Atong gitawag nga sayop tungod kay wa pa saktong pangutok, nisod anang mga butanga, karon nagbasol tungod kay sayop ang mga panghitabo. Naay grasya ang Ginoo, pero dili nato hikalimtan mo pasalamat kay naay mga pamaagi ang Ginoo itarong ang atong kinabuhi. Dahil usa ingon nga Lord, ganahan jud kong matarong ang akong kinabuhi Lord, pero saon man sayop man gyud ang akong kaminyoon. Nadara ko sa akong kaikag, nadako sa akong pagbati, akong lawas nung tinguha, karon nagkaingon-ingon. Pag humanay ampo nabalitaan niya usa ka buwan after namatay ang iyang pares. Di siya makaingon, Lord, sa mani salamat Ginoo or unsa man ni. Naglibog siya, Lord, thank you for killing my husband, or Lord, salamat yakang nung kagawasan. Tay maglibog ta ba usaon nato pagsultis Ginoo sa mga saktong pagpamuhat pero sayop nga panghitabo. Ingna imong tapat ayaw gyud pagpasalamat sa mga kamatayon. Pero pasalamatan ang Ginoo sa pagtarong sa atong kinabuhi. Amen. So atong bantayan nga dili ta mga taong gitawag na ay entitlement mentality. Kanang ako ning katungod, angayan lang ang makadawat ko. Igsuon kung angayan ang imong madawat, mamatay na gid ta sayo. Kay bawang Ginoo sa dagan sa atong utok, kay bawang Ginoo sa atong pagpakasala, pero ang Ginoo maluluyon. Naay grasya, nakasabot sa imong pagkatao, pero kung tinud-on sa Ginoo ang balaod, dugay na tang nahanaw. Pero salamat sa iyang kaluoy igsuon. Gikamatyan kita ni Kristo, dugo ni Kristo karon ang nagtabon sa atong mga kasalanan. Mo nang makaatubang ta samahan sa langit umingon nga Lord tabangi ko. Ug ang Ginoo maminaw ug mamati tungod kay ang iyang bugtong anak mao may iyang makita sa atong matag-usang kinabuhi. Ingon sa Roma 16:3-4, Roma 16:3-4, ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa nagpasalamat ako kaniya ug dili lamang kay akura ang nagpasalamat kundi ang tanang mga simbahan nga dili Hudyo. So unang pasalamatan nato sa taong tarong nga nangalagad sa Ginoo mao ang Dios. Ang Dios nga nagmugna sa tanang mga butang ug ang iyang kaayo nga bisan kita ungay angayan nga malambigit sa atong kasalanan, iyatang pinasaylo. Sa mga mangayog ka pasayloan, andam ang Ginoo mo pasaylo. Pero kung di ka mangayog pasaylo, di man sad mamugos ang Ginoo, magpabilin ta sa atong pagpakasala. Pero kung muduol ta, mabati nato ang iyang kaluoy, dili na nato dugayon ang pagpangayog pasalamat o pasaylo diha sa Ginoo. So, mao ang Ginoo, nagtudlo ka natog mga pamaagi, ipasalamat nato ang tanang butang, una sa Ginoo, ikaduha, sa gibasa nato ngadto kang Apostol Pablo sa Roma 16, magpasalamat po ta sa mga tao nga gigamit sa Ginoo. Magpasalamat ta sa kinsa igsuon?
nga gigamit sa Ginoo. Timan ino, tanang panalangin gikan sa Ginoo paagi sa para sa sumugamit ang Dios og instrumento. Ang iyang gamiton, iyang mga anak, ang iyang katawhan, ang iyang hikapog kasing-kasing. Siya ang naghawid sa kasing-kasing sa mga hari. Mao na nga ang Biblia pakita kanatos kamatuoran nga iya harag yun ang tanan. Dili ni madaog tawhanon nga kusog. Muna nga atong makita no nga ang pagpasalamat dili lamang tungod kay maayo ang tanang kahimtang. Mupasalamat pud ta sa kinaiya nga angay natong sabton nga bisan sa kaguliyang ang kasing-kasing makakatunog pasalamat. Usa may nahitabo kang Jehoshaphat. Si Jehoshaphat sa 2 Chronicles chapter 20 ingon na Biblia, sugdan nato sa bersikulo 2 o 3, nalisang si Jehoshaphat ug midangop siya sa Ginoo. Gimanduan niya ang tibuok Juda sa pagpuasa. At ambak ta sa bersikulo 12 sa 2 Chronicles 20 verse 12, O Dios, dili mo ba di ay sila silutan? Wala kami mahimo batok niining dakong panon sa katawhan nga misulong kanamo. Wala kami masayod kung unsay angay namong buhaton, apan misalig kami kanimo. Kapila ka beses ing ana atong sitwasyon, wa tay kalibutan unsay buhaton, apan ang pinakahingpit nga pulong nga atong malitok, apan misalig kami kanimo. Pagabot sa verse 21, ambak ta sa bersikulo 21, human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siya mga tao aron mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong bisti. Samtang naguna sila sa kasundaluhan, mao kini ang ilang giawit, pasalamatin ninyo ang Ginoo kay ang iyang gugma mulangtod hangtod sa kahangturan. Wow, atong makita igsuon giunsa sa Dios pagtubag si Jehoshaphat ug mauna paagi sa pagtudlo kaniya nga maguna ang pagdayeg sa Ginoo pag-atubang sa mga kaguliyang. There are many times that we really don't know what to do, but God would give us a heart of gratitude because we know we can trust in the unfailing love of God. Dili gyud ta buhian sa gugmang way paglubad. Dili sama sa singsing sa muros. Baligya ang kagsingsing sa muros tinuod ni original. Bisan pa ni mo igso ibutang ni sa kalamansing, di ni mo lubad. Pagsawsaw ni mo sa kalamansing, nilubad. Gibalikan ni mong muros. Boss, nilubad man. Ingon siya nga naman na malubad, tinuod man na. Ako gibutang sa kalamansi. Uy, piki imong kalamansi. Kumedya na igsoon, pero tinuod no, na atay mga rason nganong dili gayud kita makapasalamat kay kaguliyang. Pero ang Ginoo kayang mubuhat sa atong kaguliyang ug angayan ang atong kasing-kasing itarong atubangan sa Ginoo nga bisag nagkadugo, salamat lang gihapon sa Dios. Amen. Jonah 2:2. Jonah 2:2. Ingon ang Biblia, gitambog mo ako, kailaman tan Jonah no, katubitong gilamoy sa dakong iho, ngagingan lang bulinaw. Ingon ang Biblia, gitambog mo ako sa kahiladman sa dagat, mitidlom ako sa katubigan, ug mitabon kanako ang gamhanan mong balod. Pagabot sa bersikulo 9, apan ako magdayig ug maghalad kanimo, ug tumanon ko ang akong mga panaag, ang kaluwasan nagagikan sa Dios. Si Jonah sa iya taliwala sa sulod sa usa ka pating o dako nga isda. Ingon siya, magpasalamat ako sa imo Ginoo ug akong buhaton ang akong mga saad. Si Pablo sa Acts 16:26 at 25. Acts 16:25, ingon si Apostol Pablo, sa hapit natong ang gabi si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit, taliwala ni sa ilang prisuhan. Nag-awit ug nagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Ang unta kapait nga magawa sa ilang mga pamaba na puno kini og pasalamat sa Ginoo. Uban sa ato gustong mo graduate og college, ang uban sa ato gusto tang makabuhat ani, makakaplag ana.
nya perti pang layua sa tinuod sa imong kahimtang ang imong mga damgo. Sugdig pasalamat sa Ginoo igsuon. Kaya sa Dios balihon ang imong panghitabo. Amen. Dili nato ibutang atong kasing-kasing sa dili maayong panghitabo, apan ibutang ang kasing-kasing sa maayo nga Dios nga kayang usbon ang mga panghitabo. Ug kung kita naa sa kaguliyang angay ta makakaton mo pasalamat, dili lang kung naa na ang tanan, bisan sa kalisod. Nahitabo po na sa istorya sa nasod sa Israel, sa Exodus chapter 15, 1-4. Exodus 15, 1-4, ingon na Biblia, unya si Moises ug ang Israelita nag-awit ni ining musunod nga pahinungog. Awitan ko ang Ginoo tungod sa mahimayaon niyang kadaugan. Gipanglimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug mga nagkabayo ni ini. Ang Ginoo mao ang ligon kong tigapanalipod, siya maoy nagluwas kanako, siya ang akong Dios ug daygon ko siya. Ang Dios sa akong katigulangan, ang ug mag-awit ako mahitungod sa iyang pagkagamhanan. Manggubat ang Ginoo, Yahweh ang iyang ngalan, gipanglimbuwan niya ngadto sa dagat ang karwahe ug mga sundalo sa hari sa Hiptohanon, ug nang lumos sa dagat ang pula kalabing maayo niyang mga opisyal. O pag-abot sa versikulo 20, ingon ang Biblia, unya si Miriam, babaeng propeta, igsoon ni Aron, mikuhag tamburini, ug nanggula sa tanang mga babae, misunod kaniya, ug gitugtog nila ang tamburin, ug nanayaw sila. But pasabot sa imong pagdawat sa mga hagit sa panahon, ug pagpanghitabo, na kay mapasalamatong kasing-kasing tungod kay nag-ila ka sa gahom sa Dios. Pag-abot po sa pagsulbad sa Ginoo, mas hilabihan unta kitang mapasalamaton. Sa kaso sa Israel, ang naabot sila sa Red Sea, nilabang sila sa Red Sea, unya ingon ng Biblia, gitunga sa Ginoo ang dagat, nganong nakalabang sila, unya nisunod ang mga karwahe sa Parao, pag-igo nila sa dagat, nangalumo sila kay nibalik naman ang dagat, gika sa pagkatunga. Ingon tong mga wamutuo sa Ginoo, adi man to milagro, katong panahon na, low tide to, gatuhudra ang tubig. Mas dakong milagro igsoon, kay nganong ang mga kabayo o karwahe nangalumos. Kung gatubig ragyod. Lisod magud nato igsoon nga pangitaan og sayo pang Dios, kung ang iyang pagpamuhat, tinuod nga nahitabo. Ang mga taong di mo tuo, mangita og rason nganong di ka angay mutahod sa Ginoo. Pero bisan unsa nimo lubag-lubag igsoon, ang kamatuuran ramang gihapon ang makita nga nagpamuhat sa atong kinabuhi. Na unsaon man nato og ngano man nga ang pagpasalamat kinahanglan sige. No, naatay pinasahi tulo ka beses sa Domingo, pero naatay gitawag nga kada adlaw nga kalulot nga pasalamaton diha sa atong Dios. You can never take for granted the time that you really have to be grateful and thankful. Pag mata sa buntag, salamat sa Dios kay dili panganod ang imong namatan. Nay usa ka frank nga gibuhat no? Kanang dry ice bitaw. Laumanas yung no. Kanang bitong dried ice, iya imong basaon niya unsay muhay tabo ana. Mag-aso-asog puti. Ang gibuhat niya, ang iyang igsuong babae natug. Gibutang niya dry ice ang ilawom. Niya gibutang tusunag mura siya. Panganod ang tibuok kwarto. Niya gipukaw ang iyang igsuon. Pagmata in town sa iyang igsuon, nalisang. Huna-huna niya, naanak ko sa langit. O, wa na ko, patay na ko. Kay napuno naman og murag cloud sa iyang kwarto. Kanya pagkahurot, nahanaw tanan. Uy, gibalik ko sa kalibutan. Dili lalim igsuon usahay we take things for granted. Makamatas buntag, buhi ka, makalakaw ka, daghang mga tao nalambigit sa sakit, mga kaguliyang sa lawas. But we thank God that we can move, nasakitan, nalambigit ta na, pero nakalingkawas ta, naayo ta, ug unsa pa mang mga pagpanlihok sa Ginoo. Muna nga, a person who is always grateful to God will normally thank God in the day-to-day affair of life. In Romans 8:28, ato nang nibawan, and we know that in all things God works together for the good of those who love Him.
Ingon ang Biblia sa Roma 8:28 nga ang tanan nga panghitabo lihukon sa Ginoo alang sa mga tao nga nahigugma diha kaniya. Mo nang angayan lang gyud nato nga pasalamatan ng Ginoo sa matag adlaw. Salmo 119, Psalms 119, 67 and 71. Psalms 119, 67 and 71. Sa wala mo pa ako siluti nahi sa laag ako. Apan karon gituman ko ang imong pulong. Verse 71, maayo ra nga gikastigo mo ako kay pinaagi niini makatunan ko ang imong mga sugo. So nganong mapasalamaton ta kung naatay kastigong giatubang? Kay mao kuno na ingon pa si Haring David sa 71, maayo ra nga gikastigo mo ako kay pinaagi niini unsay mahitabo sa tao? Makakaton ako sa imong mga sugo. Dali naman unta mamati ug maminaw sa pulong sa Dios, pero tungod kay tiga ang atong kasing-kasing mudili kita, mo resulta og kaguliang, kasakit og mga pait nga mga panghitabo. Apan kung mamati kas Ginoo gamiton sa Dios kanang panghitaboa, aron dili na ka mobalik, mo decide ka nga imong usbo ng imong mga lakang. Na yung mga tao pila nagisultian, ihunong na ng inom, ihunong na ng sigarilyo, ihunong na ng inom, ihunong na sigarilyo, dili gyud mo patuo. Karon gisultian na siya sa doktor, ang imong atay nasunog na kay liver cirrhosis. Kung sa itubag, di na gyud ko moinom. Awahin na, nasunog naman. So, ayaw i-take for granted ang grasyas Ginoo. Kung naanay naguna ni mugsulti, ayaw huwata nga usa kamuhunong kung naanay mga panghitabo. Na ako'y amigong pastor, adik siya ni adto. Naluwas siya sa Ginoo, gigamit siya sa dako nga kalihukan. Ug dako gyud ang pagpanlihok sa Ginoo kaniya kay karaan man siyang adik nga naluwas sa Ginoo. Pero sa iyo siyang namatay. Kay ngano, niabot sa punto nga ang iyang atay sunog na gyud di ay. And it was too late for him. Pwede siyang ma-liver transplant, but he may have a big ministry, but he does not have that amount. So mo to iyang ikamatay. Nagbasol ba siya? Wa. Nagpasalamat pa siya nga nakalahutay siya taas nga panahon para sa pagpangalagad sa Ginoo nga nagresulta sa iyang sayop nga binuhatan nga nasunog ang iyang atay. Subot pa sa putigsoon, kayang buhaton sa Dios ang pagtuyok sa panahon. Apan naay mga butang nga ang Dios lay nahibaw nganong kutob ra kaan ng dapita. So kung wa pataan ng mga kaguliyang igsuon sa atong panglawas, ayaw na in town dauta ang templo sa Ginoo nga gitawag sa Dios nga iyaha. Ug tanang muhunong na sa bisyo musulti og oy, naipipila pa. Salamat sa Dios. Roma 5:3-4, Romans 5:3-4. Nagmalipayon usab ka diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita ang mga pag-antos maghimo kanatog malaho tayon. Ang paglahutay makahimo kanatog kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanato og paglaom. Hebrews 12:11 walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Kinabuhing matarong ug malinawong kinabuhi. So naay pagpanton, naay disiplina, naay pagkastigo. Ngano, dili ka aron pakalisod-lisuron. Apan gibuhat na aron matarong ang imong kinabuhi. Kay ang usa sa pinakamaayong magtutudlo ang kagulanan or pains, mga kasakit sa kasing-kasing. Kining mga butanga kantigog yun nimo pausab sa hunahuna ug pagbati sa tao. Kung kay baw ka nabuwag, nabungkag imong pamilya tungod sa imong sayop nga binuhatan, nya nakita nimong epekto nga gimingaw gyud kapag ayo nya nabati nimong kasaypanan, makaingon ka, Lord, di na gyud ko mobalik ana. And you will do everything possible to restore what the devil has taken away from you. 2 Corinthians 1:8. 2 Corinthians 1:8. Mga igsoon, buot namo nga masayra ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asya. Hilabihan kapait ug kabugat ang giantos namo tungod niini nawad-an kamig paglaom nga mabuhi pa.
gipahamtangan kami sa silot kamatayon, apan nahitabo kini aron dili kami magsalig sa among kaugalingon kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Ngano kunong niagi sila Apostol Pablo niini, gitudluan sila para dili na sila musalig sa kaugalingon. Nawad-an na gyud sila paglaom para maabot nila ang pangunahuna nga kung musali ka sa imong kaugalingon ug dili sa Ginoo, dili gyud kaya sa imong kaugalingong gahom ang mga panghitabo. Kinahanglan gyud ta sa labaw nga makagagahom, nga mutabang, mugiya, mutudlo, mudasig sa atong matag usa. Amen? Ingna imong tapad, wa ka pasagdi sa Ginoo. Nya ing na siya, lahutay lang. Amen? Padayon ra gyud igsuon, dili ka pasagdan sa Ginoo. Pastor, galiog ang akong utang. Ayaw ka balaka, napa may ulo nga ginawa. Buhi pa ka igsuon, ayaw gyud nga gamitan ng rason. The fact nga kaginawa pa ka, makaunahuna pa kag mga pamaagi, na ay paagi ang Dios. Amen? Maayo gyud ang Ginoo igsuon mo na nga importante, mahalaga. Dili ta magpadaw sa atong mga pagbati kay gitudluan kita sa Ginoo nga dili na ta musalig sa atong kaugalingon apan musalig kita sa nabanhaw nga Dios nga mo'y makabanhaw sa mga patay. So ato nang sugdan unsaon man ato pagpasalamat, atong sugdan sa Ginoo, pasalamatan nato siya og bihisan sa taliwalas kog liyang dili ta magpadala ni ana apan andamon ang kasing-kasing sa matag adlaw nga kita mamata, pasalamati ang Ginoo. Ug tungod ni ana importante nga maglista na ka sa mga pagtagbo sa Ginoo. Makurutan gyud migsuon. Kung tinuoray kang naglista sa imong prayer request before the year started on 2022 on December 31, you will realize that God is able to answer prayers. Sa mga tinuoray nga naglista sa ilang mga pag-ampo, makaingon jud ko ninyo igsuon. Kung nagtinuoray mo lista kinasing-kasing karong mga panahon na sulbad na natanan. Gawas sa mga long-term siguro nga goals nga gisugdan na sa Ginoo pagpanlihok. Pero mao na nga importante na agitay listahan. Unsay gipangayo, unsay gitubag na aron kita makakaton og kinasing-kasing nga pagpasalamat sa Ginoo. Dili lang nato pasalamatan no ang Ginoo in a general way. But we have to learn to be specific. Kanang ginagmay ato na. Kitahin no, kinsa sa inyo nagpasalamat sa Pilipinas? Kadaghanan sa mga Pilipino, isumpa ang Pilipinas. Kurap ang mga leader, etc. etc. Ikson ikaw, di ba ka kurap? Kinsa may nagbayad sa pulis, katong gidakop ka, kay ni left turn ka sa no left turn. Ikaw man. Natay usa ka pastor, katong naigihatag nga ayuda ang atong senator. Nay usa ka pastor, nagdali-dali, hindi siya ganahang malate. Pagkita niya nga no left turn, sa pika siya ni left turn nga to sa Jollibee. Pag left turn niya, to ay tao ng sitom gahuat. Sir, no left turn biyan sir, niya double solid line. Unsa sir, nag-aligyo ko kayang akong ayuda. Ingon niya, imo na sir, pero bawal imong gibuhat. Lisensya sir, gibutangan niya 500 ang iyang lisensya. Sir, sorry kaayo. Nabati in taon sa sitom ang 500. Ayaw na usba. Nya karon manumbaling sa gobyerno, kurap ang leader. Kisa may kurap, katong nangurap. Ina imong tapad, kaniadto to. Di na ta mo blame, di na ta mo put down, pero atong itarong ang sayop. Unang mo pasalamat as gobyerno, did you know that to this day, makadayig ta sa Dios, nga walay mo pugong, makashare ta sa gospel, walay mo pugong, ug tanang tao, anda makadawat kay walay balaod nga nagbabag niini. Makaampo ta sa eskwelahan, makaampo ta sa gobyerno, na atay mga gitawag nga squad leaders meeting sa kapulisan, na atay kasimbayanan sa mga barangay. Kana gobyerno nagpatimbabaw niya na. Karon sundan na po sa taliabot nga bag-ong tuig ang gitawag nga Better Philippines. Gamito ng kasimbayanan, pero karon gamito na ang kasimbayanan para na po sa mga local government official. Dili lang ngadto sa kabarangayan, pero naay ihatag nga memorandum nga ang tanang LGU
kinahanglang naay panahon nga igahin para sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ano man, ang issue, moralidad. Ang issue, corruption. Ingon sila, dili ni mada o kanang stulti-sulti, kinahanglan nung naginig pulong sa Ginoo, nga naay gahom nga makausab sa tao. So, nagmaniho namin ni Ana karon, amo nang giandam ang tibuok probinsya para sa Better Philippines, nga the Lord willing, mapanumpa na ang bagong hepe na si General Asurin. Gitawagan na siya, nga siya yung mangulo ni ini, siya po ang nagsugod sa kasimbayanan. Pastor, di ba, naablambigit man si General Asurin sa mga droga, ang iyang kapulisan, pero dili siya. Ug tanang mituo sa Ginoo, musulti og amen. Salamat sa Dios. So magpasalamat ta sa atong gobyerno, sa atong Pilipinas, magpasalamat kita sa atong ginikanan, sa atong kumpanya, magpasalamat kita sa mga kaayuhan nga gibuhat sa Dios kanato, pasalamatan nato. Dili lamang ang gobyerno, bisan ang atong mga katawhan nga gigamit sa Ginoo. Magpasalamat po ta sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios, nga nabilin sa ato aron ta makaistorya sa Ginoo sa bisan unsang panahon. Magpasalamat ta sa pulong sa Dios nga gigamit sa Ginoo aron ta makaamgo og mga pagpadayag sa Dios. Magpasalamat ta sa simbahan nga gigamit sa Ginoo aron ipadayag ang pulong sa Ginoo sa mataga simana. Daghantang angay ipasalamat sa Ginoo nga naghatag kanato og saktong mga pagtulunan, kalihukan ug gitawag natong kagawasan. Magpasalamat po tayo sa atong gitawag nga nakita sa Biblia. Usa may atong makita sa Biblia mga ehemplo. Si Jesus, usa siya naghatag sa tinapay o sa pan o kato sa iyang kopa, sa iyang dugo. Usa niya gihatag kini gipikas-pikas ngadto sa iyang katawhan, gihatagan usa niya ang Ginoong Dios, ang Amahan sa langit sa pagpasalamat. Ehemplo ni sa Ginoong Jesus. Kung imong nabantayan katong pagbanhaw niya kang Lazarus, nagpasalamat siya sa Ginoong Dios Amahan sa buhaton nga milagro ngadto kang Lazarus. Ang Ginoo mismo ang Jesucristo nagpakita sa ato og mapasalamatong pagbati. Si Haring David sa Salmo 103, 1:5. Salmo 103, gibasa ni Pastor ganina, dayga ang Ginoo ang akong kalag, ang tibuok kong pagkatao nagdaig balaan sa balaan niyang dengalan. Dayga ang Ginoo akong kalag, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon, gipasaylo niya ang tanan kong mga sala, ug giayon niya ang tanan kong mga balatian, giluwas niya ako sa akong lubnganan, ug gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Buhong niya ang akong mga maayong butang aron magpabilin akong batanon o kusgan sama sa agila. Daghang ehemplo sa Biblia igsuon nga nagpakita sa mga taong gigamit o nagpagamit sa Ginoo nga nagmapasalamaton nga nagdala kanila og kadaugan. You see, you cannot just thank God enough and not experience what it is to have Him as the Lord over your life. Lahi ra gyud igsuon kung ang Ginoo ang magduma sa mong kinabuhi, kay usbon ang mga panghitabo o katagan ta niya giya nga muhatag og lamdag sa atong pananawon nga dili na ta maglakaw sa kangit-ngit apan lamdag sa kahayag sa Dios. Magtudlo ka nato asa ang sakto, asa ang sayop, ayaw nganha, ari ra ka diri, because the Lord is going to give us that wisdom called the light. And that is why it's so important nga makakaplag yun ta sa mapasalamatong panghunahuna og mga pagbati. Daghang pang mga scripture, but because of time, allow us to just give a clearer understanding of the heart of thanksgiving. Mapasalamatong pangunahon, nagpasalamat sa kaayos sa Ginoo. Usahay no mawat ang tagpaglaom tungod kay wa nahitabo ang atong tingwa. Pero makalitan na lang kay igsoon, mas dako ang planos Ginoo kaysa sa imong gihunahuna. Amen? Amen ug amen. Nakoy usa nga nasturya. Nagpasalamat tayo sa Diyos kay paano man siya kanang single mother. Kunya, wa na gid siya nagdahom nga maminyo pa siya, pero sa iyang mga pag-ampo gidaas gina niya sa Ginoo. Lord, hinaot na ako'y mabanang nga moangkon sa akong anak og panggaon ming duha. Mga unom katuig nga paghulat, gitagbo siya sa Ginoo. Naminyo gid siya. Nya ang iyang naminyo, grabe ang pagka mainiton sa pagpangalagad sa Ginoo. Mauna yun siya, wa na ko, andam na kong mamatay. Yun siya,
kay ako nang natagamtaman nga ang Dios gayud tinuod nga mudungog sa mga pag-ampo sa iyang mga anak. And it's just so nice to hear how she has experienced the goodness of God. So karong adlaw ang atong buhaton sa atong naandan na ay tula ka butang. Una, mangayo kitag pagpasaylo sa Ginoo o sa katawhan nga ato posibleng nasilo sila kanato, kita angko sa ilang pagstumble, kita ang o kita baka pod nasilo sa laing tao, itarong usa nato ang atong kasing-kasing. Kaingon man ng Dios nga kung nakay ihatag halad sa altar sa Ginoo, unya imong nahinumduman nga naay nasilo diha nimo, biyae ang imong halad ug adtua ang taong nasilo nimo, pag human nimog sitol ni ana usa pa ka mo balik sa altar ug dad-a ang imong halad pasalamat. So una pagsettle sa kasing-kasing. Mahimo nga mahimot ang Ginoo kung atong gitarong ang atong mga pagbati una tanan sa atong relasyon sa Dios ug ngadto sa atong relasyon sa isig katao. Ikaduha, atong balikan ang tanang pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muratag choir nga magdungan og pasalamat sa Dios sa iyang kamaayo kanato. Magdungan tagtanan gikan sa atong nasod, sa atong ginikanan, sa atong kumpanya, sa atong panghitabo, tanan pasalamatan. Detalyado kung mahimo para ikaw mismo makasinati nga naagayoy Dios nga naminaw ug namati sa mga pag-ampo. Ug ikatulo, mao ang paghatag og halad sa imong pagpasalamat. Mao ning gisulti sa Deuteronomio 16:16. Ingon siya, tulo ka beses sa kapanuigon magbalik kamo aron sa paghatag pasalamat, pagdala og pagdayeg ug pagdala og halad atubangan sa Dios. So ang ikatulo mao ang pagdala og halad sa Ginoo, pagpasalamat, unya musuod ta diri, ibilin ang inyong pasalamat, dinaog, and then we will continue to worship and thank the Lord for His goodness. Amen? Manindog ta igsoon, atong balikan sugod ang atong pagduol sa Ginoo, pasalamat, paagi sa paghanay sa atong mga pagbati. Kung naatay ang itarong, tinud-anay nga, ipangayog pa sa ilos Ginoo. Unya, kung wala diri tiksi, kung di mo matiksan, unya adtuon, ug isulti nga magpinasayloay, ug mangayo, ug pagpasaylo, kung ikaw man ang rason nganong sila nangapandon. O pag humanato niya na pagsulti, muduyog kita sa Ginoo, pasalamat sa mga detalye nga atong nadawat gikan kaniya. Andam na tayo igsoon? Naapay upat atong huton sang uban, murag nagunahuna pa, kisa maning akong kaaway, atong itarong igsoon. Magsugod, amahan na mong langit noon karon sa among pagduol, pasalamat. Gusto namong tarungon ang among unahunag kasing-kasing. Kung naaman kami nasagmuyuan, kung kami man nagrason anong sila nakapandol, sultii kami tanan igsoon, ang among mga igsoon. Ginoong Dios, amahan namong langit nun, tanduga ug ayaw pasagdi nga magpabilin kami sa kasaypanang hunahuna ug kasing-kasing. Tudloy kami Ginoo nga among makatunan, makaplagan ang grasya nga ikaw lamang ang makahatag. Maigsuon karon ato nang iduol sa Dios ang atong mga pagbati, mga tao nga atong pinasaylo, pasayloon o sa pamanggani. Dungan kita tanan magpasalamat sa tanan nga gihatag sa atong Dios. Salamat kay Jesus na maayo. Ibili kami sa mga naghatag ka
karon ni andam nato atong kasing-kasing awiton sa nato ning awit ang kaayo sa Dios. Dayon ka Ginoo. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka na ako. May gininaw, hawiton ko ang pagkaayo mo. Kanunay kang matino na, o kanunay kang maayo Ginoo. Kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuta ko'y may gininaw, hawiton ko ang pagkaayo mo. Kanunay kang kanunay kang maayo ka na ako. Hawiton ko pagkamaayo. Amahan sa among karong paghatag pasalamat pagda sa among mga halad. Mao kini ang nagpakita sa among kasing-kasing. Wala man ka ingon nga naglantaw sa among mahatag. Apan ang imong gilantaw ang sulod sa among kasing-kasing nga among mapadayag paagi sa among mga halad. Dios, dawata ang kasing-kasing nga pagadaton sa imong mga anak. Pasalamat sa imong kamaayo kanamo sa ngalan ni Jesus. Kanunay kang Matinudan, atong sugdan diri pasaka, and then you bring your offering and kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuda ko may gininaw, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay ka, O Diyos. Kanunay ka nga Diyos. Hantod ako'y maginhawa, hawiton ko. O kanunay ka, O Diyos. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka. Hantod ako'y maginhawa, hawiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, Diyos. Ang pagkamaayo mo ay nandun ako. Ang pagkamaayo mo, nagkasunod na ako. Ang pagkamaayo mo, Diyos. Nagkasunod na ako. Ang pagkamaayo mo, nagkasunod. Pagkihalat ko, pagkihalat ko, kinabuhi ko, tanan na ako. Ang pagkamaayo mo, nagkasunod na ako. Kanunay ka, kanunay ka matinudan, kanunay kang maayo ka na ako, Diyos. Hawiton
awiton ko pagka atong isa atong kamot kanunay ka o Dios kanunay ka matinuran kanunay ka maayo ka na ako tuta ko'y may gininaw awiton ko kanunay ka o Dios kanunay ka matinuran kanunay ka maayo ka tuta ko'y magininaw awiton ko pagka maayo mo awiton ko pagka maayo mo awiton ko pagka maayo mo Amen. No, dili man gyud pwede na magpasalamat ta sa Ginoo na walay pagdaig ug pagsayaw. So why don't we worship God? Ani mami, ani ani mami Messiah, Messiah, Messiah ay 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 Messiah, Messiah, Messiah ay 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 Messiah, Messiah, Messiah ay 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 Messiah, Messiah, Messiah ay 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 ואף בשם המעל כל זה הקקלו כל זה הקקלו אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח אני מאמין משיח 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 איי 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 משיח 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 איי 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 Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Ay, cosa. Wanting a place to hide this weary soul. As I tried with all my might, I
tried with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting. Come on, church, just sing it with us. Just when I went out of road, I met a man I didn't know. He told me that I was not. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. Come on, church. Not deny what I've seen. Got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So long to my old friends, burden and bitterness can't keep it moving. Now you're welcome here. Come on, from now. From now till I walk streets of gold, I sing about you, save my soul. It's found its way back. Come on, church. Pick me up, you turn me around, you place my feet on solid ground. Because he healed my heart, he changed my name, forever free. I'm not the same. Come on, church, sing. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Come on. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Come on, church. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Get up, get up, get up, get up now, let's come on, sing. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Oh, we can praise it. Get up now, let's praise. Hey, get up, get up, get up now, let's praise. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Get up, get up, get up, get up now, let's praise. Hey, get up, get up, get up, get up now, let's praise. Get up, get up, get up, get up now. Come on, sing. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Come on, just your voice and sing. Come on. My God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Come on, I praise when I feel it, praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. Come on, church. Praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Come on, as long as I'm breathing, I got a reason to praise.
soul. Praise the Lord, oh my soul. We're gonna praise. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, let everything that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Shout, shout, let everything. Oh, hey. That is breath. Praise the Lord. Come on, now jump, jump. Let everything that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on. Let everything that is breath. Praise the Lord. Come on, where everything you have, shout it out. Let everything that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath. Praise the Lord. Go for the last time, come on. Let everything that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Come give me a shout of Praise God. Hallelujah. Let's give a big, big clap offering to our God. Oh, hallelujah. Thank you, Lord, for the victories that you have given us. And everybody say, Amen. okay, this week we have Christmas parties. Christmas party for our children at noontime. And then on the 20th will be the Christmas party for the first gen and the staff. 21st, this is by invitation only. If you have been invited, yeah, there's a Christmas party for the workers, okay, volunteers. That will be on the 21st. And then 24th, that is Saturday, karong Sabado. At 24th, Sunday, mga kaigsuunan. Mag-service ta alas 7, mag-service gihapon alas 9 niya mag-service gihapon ta sa Christmas Eve. Okay, so balik ta sa gabi, alas 6 sa gabi, magpasalamat ta sa atong Ginoong Diyos. Amen? And then, ang atong Christmas, New Year. Ang siyang adlaw ang New Year? Sunday. That's a Sunday. Naagya natay Christmas, New Year's Eve service. That means Sabado sa gabi, arita diri, we're going to lay our plans before the Lord. Dahil ang inyong mga planner, isulat na ang inyong mga plano for the year 2024. How many of you are excited for 2024? Yeah! We are excited for 2024. Atong isulat ang atong mga dagkong plano nga gihatag sa Ginoo. Amen. We will lay them before the Lord. Ibutang diha kung maminyo na ka sa 2024, magbalay ka sa 2024, magnegosyo ka sa 2024, mobiyahe ka sa tibok kalibutan 2024. Amen, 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 amen. Mapalit kang mga properties sa 2024. Yes, hallelujah. Amen. Imong utang mabayran na tanan, mahalaw. In the name of Jesus Christ, ibutang na, isulat mga kaisunan, mga bagong plano. Okay, muskwela ba ka dito sa asa kay padala sa Ginoo? Muskwela ka. Amen. Amen. Big plans because we have a big God. That will be on the New Year's Eve. And then balik kaya punta sa January 1. Sunday man ang mga kaisunan. Balik na tayo kaya. Ay, sorry. 7, Family Dedication Sunday. So, tibok pa ni Malay, mag-wear ta of white. Okay? White. Para katong t-shirt na ito nga aswan. O pwede sa mo nga, special inyo, basta magputi ta. Atong ihalad ang atong mga pamilya, mga panimalay diha sa atong Ginoong Diyos. Amen? Kung di pa born again ang imong pamilya, okay ra. Basta imo na sa ihalag imong kaugalingon, and we believe musunod na ang imong mga hinigugma, mga kaigsunan. Don't forget the power of one. Napatay pila kadlaw.
power of one, bring others to the Lord. Bring at least one until the end of this year. Itaas sa inyong mga kamot, mga kaigsunan. Father, I declare blessings to your people. Dagan kayo mga milagro yung magibuhat sa ilang kinabuhi, God. And they have already thanked you for all those miracles, oh God, the victories that you have given them. And Lord, their people will continue to live in victory, Lord God. Your presence is upon them. Your favor is before them. You are opening doors that no man can shut in their lives. Your people are blessed in their coming in. They are blessed in their going out. They are blessed in the city.